kalami sa tungkod. Karon oy tusino with itlog. Ni ae. Bakit ba? Sobra ka ba? Sabi ka lang. Ano ba yung taon mo? Butang sa lugar ba? Noon man po. Ako magkakliyan. Uy, unsay problema na to diha, Pard? Siya mong good boss. Siya mong good boss. Ano day? Kasi ikaw natambok daw ko. Ay, boss, ito nawa. Ayaw, ayaw, boss. Ayaw, boss. Ano kayo na masumbak mo? Masumbak ka. Kausa lang. Ali, bukita. Ali. Gati, nantawanan na. Kontubi. Wala ka ba? Ha? Masumbak ka nga. Ayaw, Dali, sumbakay pa. Tarong drop. Ayaw, lagi na ko kayo. Pantay ka ron. Alay, diri. Mayroon kang istorya. Istoryahan na to ni. Istoryahan na to ni Kinmi. Istoryahan daw. Ano istoryahan ninyo? Ay mo sige away. Ayaw na og sawaya ha para di ta magkagubot ba. Gapod ginawain mo kayo. Ay nagsawaya. Sige, dili na. Sige, amigo na ta. Daw, okay na ba mo? Ana daw, amigo. Napasin na. Ay, dapat na wala gisunod. Ikaw po lagi. Tawanan na ni nga. Hilig makig-away. Kita ka tujo. Kita, oy. Alam na. Ay, salamat hapsay. Nagiro kong kaon na niwa. Na magsinamok. Kalami sa tosino. Jo! Bay na yung utang na ko ah! May utang niyo ah! May utang na ko mo! Bayad sa ko ah! Para man ka! Naunsa naman ni na po'y away. Imuutang sa ko ah ba? Isa ka tuwing na dyan walay bayad! Wala ko may kwarta ko eh. Walay kwarta ang sama niyo! Subakayin na nato rin! Alay dili! Ayaw bus. Ako, sakasaka ang kakuha. Doon! Dali! Doon! Ay, lagi boss! Ale. Doon ako yan! Subakayin ka! Ayaw boss! Ayaw boss! Bukan, tawanan niyo eh. Ay, talawang katawana ka! Boy, dali! Kailan yung tawana ka, boy? Bili kong sudan! Patay sakpan! Yati mo mga buhanga mo atik-atik na may mag-away ha. Gikaon na ninyo kung pagkaon ha. Ay, ati yan, yung mga matahanig, ikaw, mga kung pagkaon. Ha?